Mayong hapon kanatong tanan ug sa mga kahandusanan. Ni ako karon sa istasyon sa kahandusanan nga wa pa marehistro. Kay manawagan ko sa akong hinigugma nga kalit lang siyang nawagtang. Ang amo ra ba untang kasabutan nga muadto kog Japan. Kay nagsabot mi nga magpundar in town mi tungod sa kapobrehon. Magpundar mi og house and lot. Ug karon sa dihang didto na ko sa Japan, wa ko kahibaw nga sige ra ko padaan niyag kwarta. Ambot unsay nahitabo nga wa man gyud in town, way na pundar bisan na lamang og kaldero, kaha, wa gyud in town. Unya perti bayang kapuya mag Japan? Dili lalin. Kapoy kaayo magtrabaho didto, bisan pag ingon ta lapad-lapad ang among sweldo. Bisag higda-higdaan na nako ng lapad. Pero kapoy gihapon. Unya sa sige di ay kog padaan niya ang akong lapad, gipahigda-higdaan lang po di ay niya sa lain. Kasakit sa akong gibati nga kahandusanan. Unta og kinsay naka kuan sa akong laki nga si Dong Blogi. Dong! Ug may konsensya man unta ka, dong. Ug na kay konsensya, dong. Pakigkitai ko, dong. Pasayloon ta ka, dong. Pasayloon ta ka pero patyon ta ka pagkahuman, dong. Iuli gyud usa ang akong kwarta nga gipaningkamutan dito sa Japan, dong. Dili lalim mag-Japan, dong, pastilan. Ug nahibaw lang kag unsay trabaho nako sa Japan, dong. Bisag lapad-lapad pa lang laging kita didto, dong. Unya ikaw di ay diri. Grabe di ay nimong swertiha sa akong gipada nga mga lapad. Unta, dong, og nakakita ka nako, makakita ka og kinsay makasumbong nimo og asa ka karon gibutang nas Ginoo. Pakigkitai ko. Kay bawion gyud nako ang akong kwarta, dong. Bawion nako, dong. Balag katunga la imong ibalik nako, dong. Wa baya kay napundar, dong, sukad sa sige kog padaan nimo, dong. Dong Blogi. Maluoy taon ka, dong. Ibalik nako ang kwarta, dong. Ug naa ka man karon sa laing bay, dong. Kay naa may nakaingon nako nga naa na daw ka sa imong sugar mommy. Sana man ka giimo lang kong gibaylo sa sa katiguwa. Unsa naman ka, dong? Kagwapa na ako, dong, oh. Baylo lang ko nimo sa mga ingana. Nga tiguwang? Di ba ako tiguwang, ha? Bata pa baya ko, dong? Anong giingana man ko nimo, dong? Unya, gipasagdan nimo atong mga anak. Silan, dong. Kaluoy sa atong mga anak, dong. Ano man nag ingana man ka, dong. Aging nang tabitaw ka, dong, nga maningkamot ta aron makapundar para sa atong pamilya, sa atong mga anak. Pero ngano man nga, nalilang man ka atong usa ka tiguang. Nabuang ka naman siguro. Kagwapa na ako, imo lang kong gibaylo ato. Pasagdan pa nimo atong mga anak. Makita na lang ka. Magkita lang ta, magkita ta. Magkita lang ta.